Drive. Isa sa pinakabibo nga lugar sa Cagayan de Oro matag gabi mao kini ang Kugo Night Market. Hello bischas, ali og baliko na to ang Kugo Night Market ug tan-aw na to unsa na bay nagbago, unsay update, unsay mga bagong mga pagkaon nga namaligya diri. Kay ako excited na sad ko. Sa pagsulod pa lang ninyo diri sa Kugo Night Market, pinakauna ninyong makita diri mo ang tindahan kaning namaligya og Mango Graham. Og dili lang Mango Graham ang ilang gibaligya, napaputslay halo-halo. Pila ni nani? 25 na Mango Graham. Pwede walay mga kwan, toppings. So mga kabisaya, dili gyud ko mahilig bitaw nga na mga add-ons like sprinkle o mga marshmallow when it comes sa food. Kay gusto ko as much as possible kung unsa tong authentic nga pamaagi sa pagkuan sa pagkaon. Gusto ko nga mao gitong magkaon, no. So since kay Mango Graham atong giunag kaon karon, so gusto ko Mango Graham lang gyud. So I'm so sorry but dili ko gusto complicated. So excited na ko mo try sa ilang 45 pesos nga Mango Graham. Me 45 pesos lami. Og wala kita na sayop sa atong una nga gitilawan diri sa Kugo Night Market, guys. Kay grabe ka worth it ang ilang 45 pesos nga Mango Graham. No need to add milk og fruits kay ila pa lang ice cream mismo. Og ang Graham crackers, grabe na gid ka sulit. Grabe ka worth it sa ilang 45 pesos. Creamy og lami. Very check kayo, i-try na ninyo. And next to my list mga kabisaya, mao kaning giant squid nga tag 150 pesos. So ali atong tilawan kay very excited na sad ko tilawaning squid since it's my favorite. Wow! Okay. So, ayan din nato siya ikat. Wow! So, we'll try. Kami kay humok ay ba? Tapos juicy inside. Sweet. Mga kabisaya, you have to try this, no, for only 150 pesos. Grabe ka legit nga good for 3 persons kid siya kay di gina ko siya mahurot, guys. Kabalo magid mo kun sa ko kadako og kaon. Og kabalo sad mo unsa nako ka fan ang squid good. Anything about squid is my favorite, mga kabisaya. So i-try na ninyo ni ug pangitaan ninyo sila diri sa Kugo Night Market, mga kabisaya. Kay grabe ka legit ang kalami. Isa gyud pud ni sa nagpa-trending diri sa Kugo Night Market mao kining bag-o nga Korean chicken, no. Kay kita mismo kagay-anos mahilig kita sa Korean food ug kaning Korean chicken diri sa Kugo Night Market. Grabe ka barato, mga kabisaya. Tanan maka-afford, mga kabisaya, gikan sa mga estudyante, katong naay mga trabaho ug katong mga negosyante nga pareha nato. So after gi-fry, gibutang siya sa Korean sauce and then gi-serve sa inyo, ha. Grabe, busog na kayo mo, mga kabisaya, for only 40 pesos. So i-try na ninyo. 30 pesos only. $10 ang rice.
chicken. Ulit na po 40 pesos. Sana all na sad. So, sa paman yung gilatan mga kabisaya, ani na mo diri sa Kugo Night Market, guys. Imagine, for only 40 pesos mga kabisaya na nakay Korean chicken with rice. Para ma-feel na sa ninyo ang Korean vibes diring dapita, no? Kay murag daghan na gid ka pamaligya og mga Korean food dinhi. Pila ni te? 50? Kani? 50 gihapon. Sige. Isa kay nani te, o isa rin kay nani. Oh, abi yung nata sa first class restaurant mga kabisaya, no? Kay natay oyster, tapos napagitay bake scallop. Oh my gosh. Narata diri sa Kugo Night Market mga kabisaya. O unsa pagi good news, 50 pesos lang siya og inana nakadagan na tong makaon. Grabe ka, wow! 50 pesos lang guys, tapos tulo na kabuok. Isn't it worth it? Try. Ay! Gusto tali ano ko ako. Katong ganina, wala to siya salt of suka. Karoon tayo na po. Mga kabisaya, kinsabay mag-expect nga for only 50 pesos. Yes, you heard it right. 50 pesos lang mga kabisaya og makakaon na gid ka sa grabe ka fresh nga oyster and scallop nga grabe pud ka overloaded sa toppings. So 1, 2, 3, 4, 5. 5 ka buong 50 pesos. I-try na ninyo guys, kami ka worth it, 50 pesos lang. Ay kainan, 50, tulong ka buong, kami 50 gapon. 100 pesos lang, grabe ka sulit. From seafood adto na sad ta sa pork sisig mga kabisaya, no, nga grabe ka tsada tan-awon kay mismo sa imong atubangan giluto ang pork sisig ug kinsabay dili maglaway ana guys, kay grabe ka authentic nga pamaagi, no, nga sa tubangan gid mismo ninyo lutoon ang sisig ug grabe pa gid ka good news guys, grabe ka barato kay for only 75 pesos with egg na siya. So ali atong tilawan kung inana bagid siya kalami. So, hi guys! Nagnanasa tayo sisig with rice with egg, 75 pesos. So, ako i-try. Supposedly, Java rice silang rice, pero nautan siya guys. Kaya rin pinamalit. So, pero okay na gyapon, lamig gyapon kayo, bisan pag plain rice. For 75 pesos, busog na kayo guys, promise. Try na ninyo. Yeah. O syempre guys, di ba nato ni tilawan ning bago sa akong pananaw diri sa Kugo Night Market kaning tusok-tusok nga sosyal. Sosyal siya bisyas kay dili bitaw siya kanang usual nga kakakita nato sa Kugon nga mga fish balls, squid balls ug mga kikiam tempura din kani siya. Maklaro gid ninyo nga grabe ka premium quality nga mga tusok-tusok. Mao ni siya ang Malaysian Stall Seafood.
Try the fish cake. I got. Saan ni siya ang Prawn. prawn. Okay, prawn. Init. Crab. Ano, unsa man ni siya? Lobster. Wow, lobster. So, dili siya typical. Kanap itong mga kanato din, mga squid balls na like siya taste, guys. So, yummy. Then, so chewy and crunchy at the same time. So, it's very special. Worth it lang yapon sa yung price. Kaya 60 pesos per stick. Tapos, 30 pesos tong fish cake. Grabe kalami. O kaya ragit kayo sa bulsa Bischas. 60 pesos para sa combo nga lobster. O 60 pesos para sa prawn nga combo. And then 30 pesos para sa fish cake. O aside ana, napos tayo mga Korean juices nga trending daw ni sa TikTok. O since kay dugay nakakuha ka TikTok Bischas. So kabaluno nga trending din ni. But gusto na ko siya i-try. Pero grabe na ko kabusog. So next time, maybe next time. But kung mag-purchase mo ani Bischas, pwede na kayo mo mangayog ice o baso nilang ate, no, kay para lamis sila itong pag-inom-inom. But in Korea, Bischas, nakita na ko ni ang Korean magud mahilig slag pouch, mahilig slag tungab sa pouch, di ba? Every time magtan-aw tag K-drama, kahit na slag tungab-tungab, di ba? Hi! Wow! 3 for 100 leche flan. Pwede po isa 35 pesos, guys. So, let's try kung sa ka worth it. Kaon ka sa Bischa? Ano lang, katuloy mong barbecue. Ay, pero dili pa wow. kung ano. Kamu, ma'am. Pag-follow na mo sa ako, ma'am. Okay, follow na. Ay. Pwede mo mag-wave? Madam Bisaya. Madam Bisaya. O Bischa, eat all you can. Hi, guys! So, i-try na to ang leche flan. Okay, very worth it kay kayo. No? 35 pesos ang isa, pero kung tulo yung paliton, 3 for 100 na siya. Kabalo ko, mayon na sa pong manambok pa ni, why not? Why na ni ba kalami, di ba? Ano? Again, 35 pesos na ni siya, guys. So, grabe gid siya ka worth it, no? Asa siya tag plan ka mga 35 pesos, di ba? Pero kay since kay kulangan man ta, mo tag tulo for 100. Okay, nagpadugang kog duha. Thank you. Thank you. See? Legit na siya nga lami. From leche flan adto na sad ta sa isa ka dessert gyapon no nga paborito gyapon natong tanan, mapatiguang man or bata. Syempre kaning bag-ong nagtrending karon diri sa Kugo Night Market mo ang Blue Oreo ice cream ug ang charcoal ice cream. So ali na mo diri, guys, ug i-try na ninyo ning mga klase-klase nga ice cream nga naa dinhi. Kay aside sa Oreo, aside sa charcoal, napos lain nga flavor sa ice cream na for sure inyo gyapon ang mga paborito, no, like durian. Sino na sa bago diri sa Kugo Night Market, guys, ang Puto Bongbong. Last time na ako pag-anit wala pa yung Puto Bongbong, but since kapit ng December, wala siya yung Puto Bongbong. But good news, kaya everyday nas ng ate dito pa Maligya. So this is 75 pesos with leche flan siya. So okay, try. Condensed. Gabi ka creamy, gabi ka juicy. Napay lubi, napay glutinous na. Okay. 75 na, guys.
Kabalo ko, galaway na magtanaw na ko ani sa Puto Bongbong mga kabisaya. But worry no more. Kay makita nimo sila dinis lang ate na maligya sa Kugon Night Market. Diri duol sa may RBS ug RD Pawn Shop mga kabisaya. Of course, diri ra gid na sa Kugon Night Market. So, alin na mo guys, so bisitahan ninyo ang store diri sa Puto Bongbong. Guys, grabe nagi ko kabusog o once nga busog ang sunod ana tulog. Diba? So murag kailangan ginatog pampatulak karong gabi una no ug ang bagay nga pampatulak nato kaning fresh fruit shake nga baligya nilang ate ug kuya nga aside sa lami, barato pa gyud. So atong tilawan guys. 40 pesos guys. Tamis lang kayo siya, pero lamig siya guys. Aside sa mangga mga kabisaya, paborito sad nako diri ang ilang avocado shake. O para sa ako no, the best gid kay ang avocado shake. O perfect gid kay siya mga kabisaya after sa daghan lamon nga tong kakahitabo diri sa Kugon Night Market. So ali guys, tilawin na ninyo kay aside sa lami, barato pa gyud. O para kompleto ang imong suroy diri sa Kugon Night Market, ayo kalimot og inom sa lamian nga kape diri sa Esquina Cafe. And that's it mga kabisaya. Thank you so much for watching. Bye!